ang pag-alagad. Subo sa Ginoo, giisip mo labaw sa tanan. Wala mahinugot sa imuhang pagkabatahanon. Bata o tigulang imong gitudluan, bisag may hulga sa dugoon nga kamatayon. Ito sa layo, dapit mi alagad, ibiyaan ni himu tanang butang kanimu mahal. Kang Diego nga misyonero, buutan ka nga kaabag. Daghang kalisdanan inyong hiaguman, tuyo pagsangyaw sa kang Kristong nga kahayag. Sulugoon sa katawhan ug sa Dios, pinasidunggang anak sa kabisayan. Nang hinaut kining tingog o kining pinulungan, imong mahinumduman. Pedro kalungsod, ikaw karun gisahang pit, isip katagilungsod dinhi sa yuta, ug ingon man sa langit. Pedro kalungsod, ikaw karun gisahang pit, isip katagilungsod dinhi sa yuta, ug ingon man sa langit. Mahal mo ang mga kabataan, musagi amo mamo gibansay mo sa pulong sa Dios. Imong gipanalipdan atubang ang daghang kaaway, gibuligan nimo katong misyonero. Aron ang simbahan magtubuan sa kanunay, gihigugma mo lakip ang kaaway. Nadiha kanihin yun, naghimo og mga pagsulay. Aron malahamdag, matudluan sa Dios ng kaalam nga iyang gihatag. Aron ipahayag ang iyang gugmangat sa tanang kanasuran. Sulugoon sa katawhan ug sa Dios, pinasidunggang anak sa kabisayan. Nang hinaut kining tingog, katagilungsod dinhi sa yuta, ug ingon man sa langit. Pedro kalungsod, ikaw karun gisahang pit, isip katagilungsod dinhi sa yuta, ug ingon man sa langit. Wa panumbalin ang kulbag kakapoy, kay batid sa lahakaw, subay laharaw sa tao sa Dios. Ang misyon mitawag sa waylangay, inyong giduaw huwag gikahadlukan, Dios ang gisaligan, ug huwag hinahadlukan.
lagi man mituyog sa inyong panaw. Mga hulga sa bangis nga kaaway, nagibahali wala nakahaling sa ilang kasuko. Diyos ang gikasilag, ug kamu ang gipahimungtan. Ug wa kamu ikiyas sa pagbangkaw pagtigbas, ang palma sa martir na angkon mo nga timaan. Pedro kalungsod tan-awang mahigugma, patahanon panalangin iusap ang kanila nagpangka sa imo.